Dalaygo ng Dios nga atong gipaabot, niabot na 2,000 ka tuig ang nilabay o gipadayon nga gipaabot sa ikaduhang pagbalik. Maayong buntag kanatong tanan. Dalaygo ng Dios sa iyang gugma o kaayo sa atong kinabuhi nga kita niabot niining unang adlaw sa Disyembre, unang Domingo sa Disyembre ug unang Domingo sa season of Advent or ang panahon sa pagpaabot. O moodjud niya ang atong gipaabot. The most awaited, the most celebrated season of the year, ang Advent and Christmas season. Kita gipanalanginan sa Ginoo nga karon nga buntag mag-usa kita sa atong unang pagsimba sa Cebuano, Binisaya ug sa atong pagduol sa balaang panihapon sa atong Ginoo. Atong gi-welcome ang matag usa nga niya dinhi katong naa karon kauban nato dinhi sa simbahan o katong kasubay kanato karon sa live streaming. Maayong buntag kaninyo. Atong giabi-abi ang pipila sa atong mga kaigsuonan ug higala nga niya karon tungod sa espesyal nga ilang panagtigom. Atong gi-welcome Reverend Al Tinio na dito sa likod, Reverend Nathaniel Anas, mga kaigsuonan nato nga nagtambong alang sa mga panag-istorya sa buluhaton sa Evangelical Fellowship. Dalaygo ng Ginoo. Of course, tungod sa kahigayunan nga aniya siya dinhi, ato usab nga gihangyo nga muhatag sa mensahe karon nga kanhina dinhina sa atoa ni atong 2019 ingon nga preacher. Payon kita nga karon buntag hangtod unya sa alas 3 si Dr. Noriel Capulong ang atong magwawali karon. Tong palakpakan ang kaayo sa Ginoo nga siya atong kauban. Ipaila-ila siya unya padyod dugang ni Reverend Lenny. Gatindog kita alang sa atong pagbayniloay sa gugma o kalinaw sa Dios. There's a welcome here, there's a welcome here, Christian welcome here. Yeah, there's a welcome here, there's a welcome here. I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Amen. Ang paglaom, manaa kanato sa atong pagsaulog sa First Advent, the Advent of Hope. So, doon na upat ka Domingo before ang December 25, December 22 ang ikaupat, o very fitting for the 4th Sunday of Advent nga atong pagsaulog. So, palihog og tanaw sa atong pipila ka mga pahibalo. Diya sa unang pahina sa atong chime bells ang basahon mahitungod sa Advent of Hope. Sa inyong nakita karon kagahapon mao ang sinugdanan sa atong pagsugod sa Advent season, pinaagi sa pagsimba sa gitawag og Hanging of the Green Service. Ingon nga dayan-dayan, pag-decorate, pag-andam sa atong iglesia, simbahan, alang sa
Christmas season. Pero wala pa na inahuman. So padayon pa ni og decorate labi na ang atong palibot sa mag-anam o kaduol kita sa atong Christmas week o Christmas Day celebration. Pasalamatan nato ang CWA nga nangulo sa pag-set up aning Christmas tree, ang atong CYF, ang church staff nga kagabi, nagabian po sila pag-set up atong bilin nga nasa gawas. And especially ang family Nazareno sa pagpangulo jud nila nga kining mga batang dinhi halos daghan ani gikan kanila. Dalaygon gayud ang Dios. Palakpakan nato ang Ginoo ni ana. Salamat, ma'am and sir. Napatik sa atong giya ang atong schedule for December. Sa sunod Domingo, ang second Sunday of Advent, sa Advent of Peace. Doon ay pipila ka mga important schedule diha. Tanawon lang nato, maibalaan na nato na sa sunod. Labi na sa pagsimba sa 24, sa 25, o sa pagsimba sa 31. And advance nato nga ang atong Thanksgiving Sunday is the first Sunday of Christmas, which is December 29, the last Sunday pohon. Inaot nga naakitang tanan dinhi ana ni ana nga pagsaulog. Salamat kita sa Ginoo sa walang puson nga pagduyog sa UCM dito sa Midsayap, UCCP sa 100th anniversary celebration nila last Sunday. Laygon ang Dios sa iyang pag-uban kanako, kanato, labi na sa pagproklamar sa gugma sa Dios dito pinaagi sa awit. Thank you UCM and our choir director, our pianist. Ang mga batanon adunay himuon nga programa karong December 14 dito sa Bahay Pag-asa dito sa Bago Galera. So ato kining iampo og suportahan ang programa sa pagduaw sa mga kabataan dito nga mga bata, children in conflict with the law nga naa diha sa usa ka compound o balay nga gilain sa city government. Aron padayon natong ihatag ang mensahe sa Pasko niya ng panahona. Ang CWA maghimo usab sa meeting karong human sa alas 10 nga pagsimba. Atong pagpasalamat sa flower offerings gikan sa Pavilonia family alang sa bunyag ni Alison Gray. Ug-usab sa pagpasalamat gikan sa Abasolo Lao family sa Kalipay ug kadaugan ni Jonathan Ray Abasolo Lao sa iyang kalampusan sa pagpasar sa Philippine Nursing Licensure Examination. So palakpakan nato ang Ginoo sa iyang kaayo sa atong mga kinabuhi. Congratulations. Napay daghang nga nilampos sa ilang board exam sa nursing. Atong i-list ato sila sunod. O ato tong patagog offering sa flowers para ma-mention nato sila. Dala na lang po litson siguro para dyan nga pasalamat. Hallelujah. Atong iampo ang pamilya Duga-Duga Bautista. Naaron nahaya diha sa atong chapel si Ma'am Viola Duga-Duga Bautista, 84 years old. Kanhing magtutudlo sa RMC, kanhing member sa Chancel Choir, ug usa ka PK, pastor's kid. Pastor's daughter. Ang iyahang parents, karaang pastor, mga 1950s, sa Davao del Norte, naabot sa Cotabato, Davao Oriental. O pamilya ni sa mga Bakaro usab. No? So, ang serbisyo kada gabi, na alas 6:30. O ang tentative schedule sa Lubong karong Miyerkules. Itong iampo ang pamilya sa paglig-on sa Dios. Gihimo usab this week ang graduation program
sa equipping class ni aning gitawag og Leadership Toolbox for Pastors. Sa kanika leadership training seminar nagikandak ni Brother Jeff Manhilot. Doon ay 33 ka naka-apil og 9 niini gikan sa atong simbahan. Og salamaton kita nga bisan ang atong mga directors sa simbahan nga naka-apil og mga leaders sulti nga daghan gyud sila natun-an alang sa leadership and management bisan pa diri sa simbahan. Look forward nato ang buluhaton karong December 4 sa Go Forth Proclamation sa Makupa. Usab ang senior citizens magahimo sa pagduaw didto sa Elderly Foundation sa Janga Biao Tugbok District December 6 karong Biyernes. So atong iampo ang mga senior citizens fellowship members sa maong programa sa pagduaw sa mga naa didto sa Home for the Aged. Atong ipasalamatan ang CWA sa malampuson nga saksak sinagol sale activity last Sunday ug sa tanan nga nakapalit sa maong ramid sale. Salamat sa suporta kay ang nalikom nga kwarta funds murag naa sa 13,000 kapin. Magamit alang sa Christmas pahalipay sa mga clients with cerebral palsy nga mga kabataan mostly under sa programa sa UCCP Social Concern Foundation Incorporated. Palakpakan nato ang Ginoo sa malampuson o sa inyong pagpaluyo niini. So salamat CWA ang suporta sa ministeryo sa Social Concern Foundation. Last Sunday, gihimo usab ang pagsugod sa kampanya sa LED Screen Campaign Program. Ug salamat sa mga kadaghatag through an envelope. Padayon kini hangtod nga maabot nato ang proyekto. Kabalo man mo nga kining atong screen kinaraan pa man nya burag kinahanglang nang ilisan kay usahay dili na jud maklaro no. Ambot lang kung makamong nasa likod maklaro ba ninyo? Maklaro pa ba ninyo? Siyempre kay mga bata pa man mo or kinahanglan jud ninyo antiparahan. Pero usahay dili jud maklaro usahay. So kinahanglan na nang ilisan og ang gitan-aw sa deacons og sa Providence nakatudyong mga bag-o na pod. So padayon tang mag-ampo nga unta makabuot nato na inig-abot sa panahon maabot na pod ang grasya sa Ginoo. Tung padayon nga iampo ang mga kaigsuonan, mga pangalan nila na adiha sa section sa atong prayer for healing. Happy birthday and happy wedding anniversary sa tanang magsaulog sa ilang birthday karong adlaw karong simanaha, ilabi na si Pilani Julian Paner. Aday, happy birthday. Karong adlaw jud mo nang sila karon ang magdagkot, the Paner family, sila ang magpasigah sa atong unang kandila. Happy birthday ni Amadeo Sabay, Teacher June Sabay, Teacher June Sabay and Ma'am Cherry May Tila. Makay magkambal man Happy birthday kaninyong tanan. Una aka mo dinhi parihog sa pagtindog. Awitan nato sa birthday song. Kauban si Ate Marlene Galorio karong Sabado. Once again has come your birthday. Once again the time is here. What a loving gift from Jesus, He has given you one more year. Happy time, your birthday. Happy time is here. What a loving gift from Jesus, He has given you one more year. Sweeter as the years go by, sweeter as the years go by, richer, fuller, deeper, just love is sweeter, sweeter as the years go by.
Happy birthday and happy wedding anniversary. Laygo ng Diyos sa iyang kaayo kaninyo, malipayon, magmalaumon, puno sa gugma o kalinaw sa pag-alagad. Itong paminawon ang pagpaila sa atong mamumulong. Mayong buntag sa tanan. Ang atong mamumulong niining kabuntagon usa ka lumad gikan sa Calamba City in Laguna. He was a former dean of the Divinity School. He was also a former elected member and chairperson of the Faith and Order Commission of the United Church of Christ in the Philippines. He is a retired professor of biblical studies at the Divinity School ug nakatudlo siya for 40 or more years nga pagpanudlo sa Divinity School. He was also able to publish some works, reading and hearing the Old Testament in Philippine context, volume 1. And the second volume of his book, Reading and Hearing the Old Testament in Philippine Context, published by New Day Publishers, came out last 2009 and was adjudged one of the finalists in the Gintong Aklat Award in the field of religion and theology. He was also awarded 3 times by Silliman University as the most productive faculty for consistently coming out with scholarly publications and lectureships. His third book was a collection of his sermons, Wrestling with God, launched last 2014. He served as the senior pastor of Silliman University Church from 2016 to 2021. He and his wife, Rebecca, a retired faculty member of the religion department, also of Silliman University, have 2 daughters. The eldest, Kesed Dalisay, who is working as secretary at the University Research Program of the university, and Mary Jane, who is now working in a hospital in Santa Rosa City at the Medical City as a registered medical technologist, with his son-in-law, Tonzi Tindugan, an industrial engineer working with the Department of Interior and Local Government. And they have an 8-year-old granddaughter, Aliyah Noriel, in grade 3, and a 3-year-old grandson, Lorenzo Reb. Sisters and brothers in Christ, help me welcome, as he will share God's word later, our preacher for this Sunday, first Sunday of Advent, my co-worker at the Silliman University Church as the senior pastor for 5 years, the Reverend Dr. Noriel Cortez Capulong. Gihangyo ko ang tanan sa pagtindog. Ang panahon sa pagpaabot, nagapahinumdum ka nato, nga kita nagkinabuhi pinaagi sa paglaom. Paglaom sa pagpaabot, sa pag-abot sa Mesiyas. Gikan mi sa kalibutan sa kangit-ngit. Ngadto sa kalibutan sa kahayag ni Kristo. Gikan kami sa kalibutan sa kakapoy.
ngadto sa kusog ug paglaom sa Dios. Gikan kami sa usa ka kalibutan nga nahikatulog. Gipalig-on sa Espiritu, Mianhi mianhi kita aron dasigon ang atong mga kalag ug malaumon nga magpaabot ni Kristo. Lingkod kita. Sukad pa sa nangaging panahon, si Propeta Jeremias nagtawag kanato. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga tumanon ko ang aking gisaad sa katawhan sa Israel ug sa Juda. Jeremiah 33 verse 14. Mga igsoon, sa pagkatinuod, ang mga adlaw nga gitakda ug gipangandoy sa kalibutan, maabot na. Ang pangandoy sa adlaw, bulan ug mga bituon, ang naghingapin nga panginahanglan sa katawhan alang sa paglambo o kalinaw, makadawat na sa ilang katumanan. Samtang ang kahadlok, kabalaka, mga bakak, o katahap na naglibot kanato sa tanang bahin. Ang atong piliyon nga magbantay o maghulat nga may paglaom, mag-andam sa atong mga kasing-kasing, uban sa pag-ila o pagtuman sa grasya sa Dios nga naglihok sa atong taliwala. Atong dagkutan kining unang kandila sa pagpaabot, ang kandila sa paglaom, isip timaan sa atong pasalig nga hatagan og pagtagad og pangandaman ang mga adlaw nga siguradong moabot. Ang mga adlaw nga ang gingharian sa Dios sa gugma, hustisya o kaluoy maghari. Love
Manindog kitang tanan. Mahigugmaon nga Dios nga among pagsulod niining panahon sa pagpaabot among gibuksan ang tanang mangitngit nga dapit sa among kinabuhi ug mga handumanan sa makaayo nga kahayag ni Kristo. O Dios, ipakita kanamo ang gahom sa paglaom. Andama ang among mga kasing-kasing alang sa imong pagbag-o. Aron kami makalakaw diha sa kahayag ni Kristo. Samtang nagtigom kami sa alang sa pagsimba, ipahimutang kami sa imong sabakan sa gugma. Kami nagsimba aron pagsinati ang imong kahayag. Nagtigom kami aron mahimong imong lawas sa maong magtotoo. Pasidla ka ang among nawong aron makasimba o makaila kanimo. Kini ang among pangaliya sa ngalan ni Kristo sa nagtudlo sa pagampo nga nagaingon. Amahan namo nga langit nun. Pagdaygon ang imong ngalan, umanhi ang imong hingharian. Pagabuhatong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Og pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Sa mahanay kon, managug ang Espiritu Santo, sugat pa sa sinungdanan, karon ug sa kanunay, hinaot pa, hinaot pa. Palihog manglingkod. Si Propeta Isaias nanawagan, pagandam og dalan alang sa Ginoo didto sa kamingawan. Himuan ninyo ang dalan didto sa diserto alang sa atong Dios. Mga igsuon diha sa atong pagsulod sa panahon sa pagpaabot, giawhag kita sa pagpangandam, dili lamang pinaagi sa mga dayan-dayan, kundili kita gitawag sa pagpangandam sa atong mga kinabuhi alang sa pag-abot sa Mesiyas. Busa himuon natong kabahin sa atong pagpangandam ang paghinlo sa atong mga kasing-kasing. Niining tungura uban sa dakong pagpaubos, muduol kita sa balaang presensya sa atong Ginoo, uban sa pag-ila sa atong pagkamakasasala, ug pagpangayo sa kapasayloan niini. Moduol kita diha sa atong Dios, uban sa ato ang hilom nga mga pag-ampo, sa paghinulsol sa atong mga sala, ug pagpangayo sa kapasayloan niini. Nabati sa Dios ang atong mga pangaliw po ngadto kaniya,
Ug nasusi niya ang kamatinud-anon sa atong mga kasing-kasing sa pagpangayo sa kapasayloan. Tungod kay ang Ginoo Dios man sa gugma, ug dili siya motugot nga usa sa iyang mga pinalanggang katawhan mahilayo kaniya. Iyang gituman ang iyang saad nga rikanato, saad sa kaluwasan ug kabag-uhan sa kinabuhi. Busa atong dawaton kining maong tanyag sa atong Ginoo, uban sa pagpaningkamot sa pagkinabuhi sa kabag-uhan, diha ug alang sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. O Cristo, manluluwas, ginapaabot ka karon. Ang kalibutan nagugulat, gihatod ka sa lunay. Mamalipa, yun nagkaroon, ang Diyos nga umanda gayon. Ingon nga mga pinasaylong katawhan sa atong buhi nga Dios, maghiusa kita karon diha sa atong pagampo kaniya. Magaduol kita sa balaang presensya sa atong Ginoo alang sa atong pagampo. Labing balaan o gamhanan namo nga Dios, tuburan sa among mga kinabuhi, tinubdan sa tanang panalangin nga among gihuptan. Walay hunong o Dios ang amo ang pagdaig o pagsimba kanimo, tungod sa imuhang gugma o kaayo nga sa among tagsa-tagsa kakinabuhi. Gani usahay mobati kami nga dili kami angayan og takos nga modawat sa imong panalangin. Apan sa walay duha-duha o Dios, ikaw nagapadagayday niini diha sa amo ang mga kinabuhi. Takos kagayod Ginoo sa amo ang pagdaig ug pagsimba. Salamat o Dios sa lain na usab nga higayon di na niya kami nagakatigom diha sa paghiusa ug pagsimba kanimo. Niining unang adlaw sa Disyembre, unang Domingo sa amo ang pagsaulog sa pagpaabot sa imuhang pag-abot na usab nga rika namo. Itugot Ginoo nga sa amo ang pagsulod niining bag-o nga bulan ug niining mao nga Advent season. Ang imuhang balaang espiritu mao'y padayon nga magapakig-uban kanamo. Itugot o Dios nga diha sa amo ang pagpangandam alang sa kasaulugan sa imuhang adlaw na tawhan. Ang matag-usa kanamo magagahin usab og panahon alang sa pagpamalandong sa tinud-anay nga kahulugan niining mao nga selebrasyon. Itugot Ginoo nga ang pagpangandam namo dili lamang mo focus diha sa festivities, diha sa kalipay, diha sa nagkalain-lain nga mga parties and celebrations. Hinunua o Dios ang matag usa kanamo unta magahimo usab pagpangandam sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing og kinabuhi. Gitugot Ginoo nga diha sa among pagpangandam ikaw usab magapakig-uban kanamo aron mahimong magmakahuluganon gayud ang mao nga kasaulugan. Ginoo niining mao nga gutlo usab diha sa among pagduyog sa among mga kaigsuonan sa ilang adlaw na tawhan. Itugot nga ikaw padayon nga magapakig-uban usab kanila diha sa among pagpasalamat sa imong paghatag ug lain nga tuig sa ilahang pagpakigdugtong ilabi na nganha kanimo ug paghalad sa ilang kinabuhi nganha kanimo.
Bisan pa man ni atong managtiayon nga nagasaulog sa ilahang mga wedding anniversaries. Itugot o Dios nga ang ilahang panagtiayon mao'y mahimong buhi nga testamento diha sa imuhang gugma usab ngadto sa matag usa. Ginoo pakigduyog usab kami sa among mga kaigsuonan nga nakakabot og naglain-lain nga mga success, lain-lain nga mga kadaugan sa ilang kinabuhi. Ilabi na ni adtong imong mga anak nga nakapasar sa bag-ulang nga nahitabo nga board examination sa mga nurses. Salamat Ginoo nga ikaw nagahatag sa ilahang kadaugan, nagahatag sa ilahang mga tinguha nga sila makalampos gayud sa maunga agutlo sa ilahang kinabuhi. But we also pray, O Lord, and entrust to you, ilabi na ni adtong wala makahimo sa maunga, wala makapasara sa maunga mga pasulit. Itugot Ginoo nga ang imong balaang espiritu padayon nga maga-encourage kanila, maga-lift up kanila o Dios, o magahatag kanila og kaalam sa pagsabot. Ilabi na sa mensahe nga imo usab nga gustong ipadangat ngadto kanila. And we pray, O Lord, nga sila magapadayon sa pagkabot sa ilahang tinguha. Ginoo amo sab nga gidadadiha sa imong balaang presensya ang among mga kaigsuonan nga anaa karon sa kasinatian sa pagbangutan nilabi na sa banay ug panimalay ni Viola Dugaduga Bautista. Ug bisan pa man ni adtong mga pamilya o Dios nga nagapadayon pa sa ilahang pagbangutan tungod sa pagkawala usab sa ilahang mahal sa kinabuhi. Nagaampo kami Ginoo nga ang imong balaanong mga buktod maugayod ang magagakos kanila uban sa pagpasabot kanila sa tuyo ug tumong sa among mga kinabuhi. Itugot Ginoo nga ikaw maga-comfort kanila, ang imong balaang presensya mao ang magapahinumdom kanila nga that they are never forgotten and abandoned, O Lord. Ginoo diha sa amo ang pagpadayon usab o pagsulod ni ining bag-o nga season diha sa iglesia sa Advent season ug lakip na sa among pagsaulog sa Pasko diha sa nagkalain-lain nga mga activities Ginoo ilabi na diha sa mga preparations. Itugot nga ikaw magagiya kanamo, ikaw magalamdag kanamo ilabi na sa mga nagkalain-lain usab nga mga organizations. Daghang plano o Dios nga amo ang gilatid, daghang mga buluhaton nga among gihanay. Apanasayod kami nga kini molabay nga kawang o Dios kung wala ang imuhang pagbulig kanamo, kung wala ang imuhang pagtabang kanamo. Hinaot o Dios nga ikaw magagiya kanamo uban sa tuyo ug tumong nga kining maong mga buluhaton makahimaya gayud sa imuhang ngalan. Ginoo diha sa among pagpadayon kanimo sa pagsimba nining kabuntagon, itugot o Dios nga ang imong balaang espiritu mao ang magagahom sa matag usa kanamo. Andama kami Ginoo alang sa pagpamati sa imong pulong ug bisan pa man diha sa amo ang pagpakigambit sa balaang talad nga imong giandam alang kanamo. Ginoo uban sa nagkalain-lain nga mga hangyo ug pag-ampo sa imong katawhan ug uban nining amo ang hiniusang pag-ampo nganha kanimo, amo kining gitugyan pinaagi sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. All our hearts
akong gihangiyo ang makahimo sa pagtindog alang sa atong pagbasa sa balaang kasulatan. Nga makita kini diha sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 4 ug 5 ug 15 ug sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni Lucas kapitulo 2 bersikulo 4 ngadto sa 11. Ato kining basahon diha sa pagtubag-tubag. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Sulti gini sa Dios kaninyo, pinasayod man. Ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo, unsay dautan. Himuon kong magkaaway ikaw ug ang babayi, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Gikan sa lungsod sa Nazareth sa Galilea, miadto si Jose sa Judea, miadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Haring David. Miadto si Jose didto kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban sa iyahang pangasawunon nga si Maria nga nagsabak ni adtong higayuna. Samtang didto sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga nanganak siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki. Giputos niya ang bata sa panapton o gipahiluna sa usa ka pasungan kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Niadtong dapita may magbalantay sa karniro nga nagtukaw sa kagabion aron pagtiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo. Busa na lisang kaayo sila. Panmingon ang anghel kanila, ayaw kamog kahadlok, aniya ako nagdalag maayong balita alang kaninyo na makalipay kaayo sa tanang katawan. Kay karong gabhiuna nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Din hinatapos ang pagbasa sa balaang kasulatan, ang Ginoo nagapanalangin na kanatong tanan. Palihog manglingkod.
Salamat kayo, bulawanong panunawit sa usa ka maka-inspired gyud na mensahe kabahin sa atong season sa Advent sa karon. Maayong buntag mga igsoon diri sa Davao. UCCP Congregational Church at the Crossroads. Salamat sa inyong pagdapit kanako. Pinaagi ni Pastor Wensil isip inyong mamumulong sa pagsaulog karon sa atong first Advent Sunday. Kauban ko karon tungod sa usa ka importante kaayong meeting sa Evangelical Fellowship sina Pastor Al Puertes ug si Pastor Al Tinio ug si Pastor Nathaniel Anas. Nara sila. So, yes, panahon karon sa mga pag-andam alang sa umaabot nga Pasko. Pero daghan na tang mga dekorasyon, daghan ng it's Christmas now suddenly is in the air. Madungog na nato pirmi si Jose Marichan og daghan ng mga party nga gi-schedule, mga reunions, mga kaon, festive affairs. Apan ayaw kalimti mga igsuon nga ang Advent usa lamang kapanahon para sa pag-andam. This is not yet the event. This is not yet the main event itself. Panahon pa lamang ni sa pag-andam para sa main event na umalabot pa. Unsa man di ay ang kinahanglang iandam nato para sa main event na umalabot pa. Labing una nga kinahanglan, dili mga butang, dili mga pandekorasyon lamang, dili mga paliton nga panregalo. Una nga iandam nato para sa main event nga ang Pasko mismo, ang atong mga kasing-kasing, ang atong mga hunahuna ug ang atong mga espiritu sa pagdawat sa tinuod nga mensahe sa Advent ug sa umaalabot nga Pasko. Advent, panahon ni sa pag-andam, sa pag-abot sa usa ka hari. Sa adlaw nga natao na gyud ang hari sa mga hari, unsa man di ay kahulugan ani nga moabot na gyud ang adlaw na natao gyud ang hari sa mga hari. Unsa gyud ang kahulugan sa iyang pag-abot ug unsa may iyang mensahe alang sa atong panahon sa karon ug alang sa atong kinabuhi mismo sa karon. Sa tinuod lang mga igsuon kini nga matawag nato nga usa ka royal coming kay hari mangyod ang moabot. Dili mangyod ni eksakto maingon nga royal ang itsura sa iyang pag-abot. Tanawa na natao siya dili sa sulod sa usa ka palasyo nga gisilbihan sa mga nag-alagad o mga alalay sa palasyo. No. Natawo siya nga dihara gyud sa sulod sa koral sa mga mananap ug mismo gibutang sa kan-anan sa mga baka o kabayo. Walay sinina nga magamit unta alang sa proteksyon sa katugnaw para sa baby. Labas sa gawas sa nipis kaayo nga sinina nga pangbugkot sa iyang lawas nga gitawag na swaddling clothes. Ang iyang mga ginikanan si Joseph ug si Mary tuara walay klaro nga mahigdaan kay wala lagi kwarto nga bakante sa gamay nga inn ato. Kabalo naman ta sa uban pang mga elemento ani nga istorya.
wala ta kabalo kung giunsa ba ni Jose ang pagpangita ug ipakaon kang Maria. Kay wala man siya'y trabaho dito sa Bethlehem. Nangadto ra sila dito sa Bethlehem aron lang magpalista sa parehistro nga gimando sa emperador sa Roma. Wala sila'y plano nga magdugay. Unya, naabtan man sila dito sa adlaw nga mga nakay na si Maria. So, nadugayan ang ilang pagstay dito sa Bethlehem. Unya, base sa mabasa nato sa Ebanghelyo ni Mateo, napugo sila Jose o Maria nga magdali-dali nga mularga dayon padulong sa Ehipto aron makalingkawas. Dala ang bata nga si Jesus tungod sa gihanting kini sa mga sundalo ni Herodes nga buot ipapatay ang bata nga gitan-aw niya nga usa ka potensyal na mangilog sa iyang gahom ug trono isip hari. Dugay-dugay pod ang panahon nga nanago sila didto sa Ehipto. Usa ka kamatuoran ang makita nato karon nga si Jose ug si Maria napanalanginan og anak sulod sa panahon nga puno sa kuyaw, tensyon ug kakulba alang sa ilang baby. Pirmi na silang nagbantay kung naabay makasunod nila nga mga sundalo nga mupatay sa anak nila nga si Jesus. Klaro kaayo nga ang pamilya ni Jesus usa ka pamilya nga pirming nagdagan, usa ka family na a family on the run always tungod sa peligro sa mga naggukod sa ilang anak samtang buhi pa si Herodes. Dili man ni tipikal nga istorya sa mga natawo nga hari, giila nga manluluwas o Mesiyas. Ang pamilya ni Jesus na ilhan nga gikan ra didto sa ubos nga ang sa katilingban. Mga walay klarong kabtangan ug mahimo pang ma-outcast tungod sa pagkapobre ni Maria ug ni Jose nga usa ra gyud kapanday. Kini ang usa ka pamilya nga dili gyud katuuhan nga makahimo ug tinagko gyud nga kausaban sa kasaysayan nga may mahimo di ay nga bugat nga impact. Labi na ka nang makahimo gyud og kausaban sa kinabuhi sa tao. Apan maumang gyud ang pamaagi nga gigamit sa Ginoo aron ipadayag ang iyang gilain nga style alang sa iyang pagluwas sa tao ug pag-usab sa kasaysayan. Dili ni sama sa pamaagi nga gigamit sa mga gamhanan sa mga nasod. Dili sama sa pamaagi sa mga hari o sa mga diktador o sa mga presidente. Apan ang Ginoo mugamit ra siya og mga ordinaryo nga tao sa pagpadayag sa iyang plano ug kabubuton. Ug karon gigamit niya ang usa ka baby gikan sa usa ka ordinaryo nga pamilya aron ipadayag ang usa ka extraordinary nga plano sa iyang katawhan. So karon isip parte sa atong pag-andam sa karong panahona sa Advent. Atong hisgutan dili lamang ang bata nga si Jesus, apan ang iya mismo nga pamilya. Kung diin didto siya nagdako ug didto siya nakakaton sa mga tinudluan kabahin sa iyang pagtuo. Dako gyud ang bili ug papel sa pamilya sa paghulma sa pagtuo sa Kristyanismo sa atong Ginoo. Kay karon ni amanta sa panahon nga ang mga pamilya nagatubang sa nagkadakong hagit og peligro sa atong pagtuo ug sa atong naandan nga kinabuhi sa pagtuo isip Kristiyano. Dako na gyud ang peligro karon sa mga pamilya tungod sa mga bag-ong panghitabo sa atong katilingban sama
sa aning mga developments na gitawag nga secularization o all-out humanism. Unsa man ni sila? Kini ang mga bag-ong panghitabo sa karon nga appeal sa modernization. Kanang mga na makita nato, kanang mga butang kabahin sa Ginoo, kabahin sa pagtuo og sa kinabuhing espiritual og mismong kabahin ni Kristo, murag gikalimtan naman og gilabay na lang sa gawas og sa ubos sa atong mga nagunang mga concerns. Wala na'y importansya. Kanang mga butang kabahin sa relihiyon o Ginoo, murag gituuhan na lang nga mga irrelevant na sila, nga mga butang sa karon. Wala na'y pulos, wala na'y silbi. Kay nga naman, tungod sa ang nanggawas karon nga labing importante alang sa kinabuhi sa tao, mao kana na lang mga material nga panginahanglan ug wala na ang mga espiritual na butang. Mas tagaan og importansya karon ang makasapi, makaganansya, makatigom aron may maipakaon sa pamilya, aron pod makabot nato ang gidahom nga mga damgo alang sa kinabuhi nga may seguridad. Makabot ang tanang panginahanglan sa kinabuhi. Mahimong successful sa atong mga propesyon o mailhan isip usa ka successful gyud nga malampuson sa iyang paggamit sa iyang kaugalingong abilidad, gahom ug utok lamang. Murag nahimo na kini nga mao nga ultimo nato nga damgo alang sa kinabuhi nga madagayaon. Para sa madagayaong kaugmaon, apan bisan pa masakripisyo ang kinabuhing espiritual ug pagtuo sa Ginoo. Mao na kini nahimo sa karon nga panahon nga murag wala nay gamit ug wala nay silbi ang Biblia. Ug nahimong boring na gyud ang pagtuon ani labi na sa mga kabatan-unan. Kini man gyud ang panahon nga bisan pa padayon ang pagsangyaw sa ebanghelyo. Murag wala o gamay ra gyud ang makadungog. Ang kadaghanan nagpakabungol na lamang. Kay ngano di ay kay ang concern sa mga tao, yes, just to survive. Mabuhi. Just to survive. Yes, families are on the run, always under pressure to survive, to succeed, to make it at the end of the day. So aduna pa ba'y pangutana? Aduna pa ba'y lugar para sa mga espiritual nga butang alang sa pamilya ug alang sa atong kaugalingong pagtuo? Aduna pa ba'y lugar ang Ginoo sa atong panahon sa karon? Aduna pa ba'y mahimo ang pagtuo sa Ginoo, ang pagtuo kang Jesus ug sa iyang mga pulong? May bili pa ba ang ebanghelyo ni Jesus alang sa usa ka pamilya nga pirming under pressure nga makasurvive lang sa atong panahon? Kini nga mga pangutana kinahanglang matubag sa atong iglesia. Kay diri nakadepende ang atong misyon ug ministeryo isip iglesia, kung kini mahimo pang relevant sa panahon nato sa karon. Sa usa ka teksto nga gihatag sa ako ni Pastor Wenzel sa Genesis 3 verse 15, nag-ingon nga ang halas o ang bitin ug ang bayi mahimong magkaaway na pirmi. Pirming may pagdumot sa usag-usa ug mahimo pang magpinatyanay ang tawo ug sa uban pang mga binuhat sa Ginoo. Ang una ka pamilya, the first family in creation, nabutang dayon sa kahimtang nga napailalom sa tunglo.
Resulta ni sa sala nga gibuhat sa bayi sa iyang wala pagtuman sa mando sa Ginoo. Imbis ang pulong sa bitin, iyang gisunod. Makita manggod niya na mas makatintal gyud, mas attractive gyud ang offer sa bitin. Kana bang sultihan ka nga dili gyud ka mamatay day? Ayaw tuoan na day, dili jud ka mamatay. Murag gihimo pang namakak ang Ginoo. Imbis maabrihan pagyud kuno ang iyang mga mata, makita nimo ang maayo ug ang dautan. Nga mahimo kang murag Ginoo na gyud. Natintal gyud siya. Tungod ana, ug apil ang iyang bana, ug karon tungod ana, ang una ka pamilya nakadawat gyud og tuglo sa kinabuhi isip silot sa ilang nabuhat nga sala. Mauna nga ang pamilya sa tao permi na lang mabuhi taliwala sa mga gubot, sa mga peligro, sa mga pagdumot, sa matag usa ug sa uban pa nga binuhat. The first family simply became the first recipient of the curse of God. One primary manifestation of which is that of living always in an atmosphere of enmity. Sukad ato, permi na lang ang mga pamilya sa tao mag-atubang sa mga peligro, sa mga kagubot, sa mga panag-away, kini tungod sa dili mawala nga espiritu sa pagdumot. That spirit of enmity. Daghang mga pamilya sa kasaysayang na ang nahulog gyud sa tentasyon nga makaangkon gyud sa gahom, sa mga kabtangan, sa taas nga kinabuhi, makaangkon og tanang kaalam nga sama sa kaalam na sa Ginoo. Mao ni ang tunglo sa mga pamilya sa tawo nga naglisod na sila karon na makalingkawas. Kini gyud ang tentasyon nga makaya na nato ang atong kinabuhi nga mahimong madagayaon sa aton lang kaugalingon. Kompleto na sa tanang kinahanglan, pinaagi na gyud sa atong mga paningkamot, isip tao, ug dili na kinahanglan pang mangayo og tabang sa Ginoo. Kini mao ang mahimo nga tunglo sa ato. Kanang mutuo kita na makaya na nato nga maluwas ang atong kinabuhi pinaagi sa atong mga kusog ug paningkamot. Ang kaluwasan niya sa atong mga kamot ug wala na diha sa Ginoo. Dili na kinahanglang muhangyo pata sa Ginoo kay kaya na nato sa atong mga kaugalingong paningkamot. Mauni ang tentasyon nga maghunahuna na ta nga makaya na nato nga mabuhi na wala na'y Ginoo. That is the age of secularization. Tungod sa nagtuo na ta sa atong kaugalingon, we believe now in the power of the human to do it all to save us. Apan mauni ang naghatod sa ato sa daghang kaayo nga krisis sa kalibutan sa karon. Sa kadaghan sa mga kagubot, mga gubat, mga grabe nga kalamidad, ug walay undang nga panag-away o pagdumot sa mga tao. Murag nawala na, nalimtan na nato ang balaod sa atong Ginoo. Higugmaa imong silingan, imog isig katawo. Abig manggod nato, makaya na nato tanan sa atong kaugalingong abilidad lamang. Aron lang makabot ang kinabuhing madagayaon. Abi nato ang kaluwasan ni ana sa atong mga kamot. Karon nagkasamot atong mga problema. This is pure humanism. Ang pagtuo nga nasa tao ra ang kaluwasan. Dakong sayop, mauna nga dili mawala ang mga pagdumot, ang mga peligro, ang mga kakuyaw sa kinabuhi. Samot na nahilayo ta sa atong gihandom nga kinabuhing madagayaon. Abi nato ang mga politiko nga atong gibutaran makapaluwas sa ato nga maihatod ta sa maayong kinabuhi. Wala gihapon.
Abi nato ang mga opisyales sa atong simbahan makatubag sa atong mga gipangandoy para sa mga pastor o retiradong pastor ug mahimong lig-on, stable, relevant gihapon ang iglesia. But the truth is, we can never have the power to save ourselves by relying solely on ourselves or on our leaders. Unless we come to this realization, things will only get worse. Apan dili pa nawala ang paglaom. Kay niya gisangyaw sa anghel ang maayong balita sa mga tao nga giilapod nga wala nay pulos, wala na pud paglaom alang sa maayong kaugmaon. Kining mga karnero, mga nagbalantay sa karnero, mga shepherds. Giila sila ng mga unclean, mga hugawan. Mauna nga mulikay sila sa mga sentro, sa mga lugar nga naanay pagsimba. Apan sa ilang una nga giproklamar ang mga anghel, ang unang nga audience nila kini mga shepherds. At sila unang nakadawat sa maayong balita na tawo na ang tinuod nga manluluwas, ang Mesiyas. Siya mao ang magluwas sa ato, dili pinaagi sa gahom, sa kusog, apan sa gahom sa iyang gugma nga andam magsakripisyo alang sa iyang mga gigugma. Siya mao ang magluwas, dili pinaagi sa mga espada o bangkaw sa mga sundalo. Apan magluwas siya, pinaagi lamang sa gahom sa iyang pulong ug sa gahom sa iyang gugma. Iyang bag-uhon ang kinabuhi sa mga tao, dili pinaagi sa pamugos o pagpuwersa sa ila, apan pinaagi lamang sa pagdapit sa ila. He just keeps on inviting us, opening the door to us. Aron madawat nato ang mabuting balita na makapaluwas ug makahatag sa ato ug dakog paglaom. Ug kining iyang gipadayag mao ang nalahi nga klase nga kinabuhi alang sa mga sumusunod ni Jesus, demonstrating to them the alternative way of life, defined by love and grace, powered by hope, sustained by faith, but oozing with humility and compassion. Kini ang maingon nato nga mas angay gyud nga matun-an ug sundon pirmi nato para sa masakto nga preparasyon sa panahon karon sa Advent. Mag-andam gyud kita pirmi na naay pagtuo, naay paglaom, ug naay gugma nga gikan gyud sa atong Ginoo ang Kristo Jesus. Amen.
pagkaon. Salamat sa gahom sa pagigugmaay. Mga igsoon, atong giandam kini nga talad ug ang atong kasing-kasing sa pagduol sa Ginoo sa atong pagsaulog sa kaluwasan nga iyang gihatag kanato diha sa iyang pag-abot ug sa iyang paghalad sa iyang kinabuhi dito sa cross ug sa pagpahayag sa iyang pagkabanhaw, paghulat sa iyang pagbalik. Ato kini nga giandam aron ang atong kasing-kasing ug ang atong pamilya, ang atong kaugalingong banay magduol sa Dios nga nakadawat sa paglaom, kaliwala sa kalisdanan nga atong giatubang. Kaya atong gihinumduman ang atong Ginoo na naghatag ni ining nga pagtulunan. Sa gabi siya gibudhian, mikuha siya sa tinapay, ug sa nakapasalamat siya iya kining pikas-pikas. Ug gihatag sa iyang mga tinunan ug moingon kining tinapay mga kung lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Kumaon kamo niini agig paghandom kanako. Ug human sa panihapon, gikuha niya ang kopa. Ug sa nakapasalamat siya iya kining gihatag sa iyang mga tinunan ug moingon kining kopa mong bag-ong kasabutan gitimanan sa akong dugo. Minom kamo niini agig paghandom kanako. Kay sa tanan nga higayon kamo magkakaon ni ining nga tinapay ug magainom ni ining nga kopa. Inyong gibantala ang kamatayon sa atong Ginoo, inyong gipahayag ang iyang pagkabanhaw, inyong gihulat iyang pagbalik. Gaampo kita. Ginoo, salamat kay ikaw niabot dinhi sa kalibutan. Diha sa yano ka kahimtang. Aron ipatagang tam Ginoo sa imong yanong katawan ang paglaom, taliwala sa kagubot o kalisdanan. Ug salamat o Dios nga imo kining ipakita dito sa imong pagsakripisyo o kamatayon sa cross. Nga tinuod gayod ang sugilanon sa Ebanghelyo nga nagluwas kanamo gikan sa kasalanan, gikan sa ngit-ngit ngadto sa kahayag, gikan sa kalisdanan ngadto sa paglaom ug paglipay kalinaw gugma gikan kanim. Busa o Dios sa magasaulog kami labi na ni ining panahon sa pagpaabot. Salamat Ginoo nga ikaw magapanalangin ug magapuno ug magabusog sa imong katawhan sa espirituhanong butang aron kami ang among kasing-kasing ug ang among panimalay maandam sa among malipayong pagsaulog sa imong pag-abot. Ginoo, andama ang mga kasing-kasing sa imong katawhan ug kaming tanan sa magaduol kami dinha kanimo ug magasaulog sa among panagiusa ni ining nga talad. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsoon, andam na ang talad sa atong Ginoo. Muduol kita diha kaniya uban sa atong panimalay, uban sa atong panagsaad nga lagad kita kaniya sunod sa iyang kabubuton.
Si Propeta Isaiah sumingon, sa niaging panahon, ipakaulawan niya ang Zebulon o ang Naphtali. Pan maabot ang mga adlaw, himuon niyang nindot ang mga dapit nga duol sa dagat. Ang yuta, unahan sa Jordan. Ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangit-ngit, nakitag dakong kahayag. Pag nagpuyo sa mangiyog nga dapit, isidlakan na sa kahayag. Gipadanag mo ang lumulupyo sa nasod, gipadaghan mo ang lumulupyo sa nasod, idugagan mo ang ilang kalipay, nagmaya sila sa imong atubangan sama sa pagmaya sa mga taong inigting ani ug sa mga taong nagbahin-bahin sa ilang inilog. Kaang kita og miinom sa paghandom sa atong Ginoo. Ug timan ang paglaom nga iyang gihatag diha sa iyang pag-abot. Kaya ang iyang pag-abot dala sa kahayag ngadto sa mangit-ngit nga dalan sa kinabuhi ug bisan sa kalibutan. Aron kita magpuyo sa lamdag sa atong Ginoo. Mga igsuon, gipanalaginan na kita sa Dios ingod na kita iya nang giluwas. Ug gibusog na sa tanang espirituhanong butang. Barog kamo malig-on alang sa pagigambit sa kahayag ni Kristo sa kalibutan dalaygo ng Dios. Amen. Si Propeta Isaiah sumingon, sama sa nahitabo sa Midian, gigupok mo ang yugo nga isangon kanila. Ug ang mga karga sa nga ilang gipasan, ang mga punal nga nagdaog-daog kanila. Sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga nahimo natumog sa dugo. Kay natawo alang kanato usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Ug siya magmando sa tanan, ug nganlan siya malamong magtatamba. Dios nga gamhanan. Mahan hangtod sa kangturan. Prinsipe sa pagigdaig. Walay katapusan ang iyang pag-uswag sa iyang pagmando. Ulungtan ang kalinaw diha sa trono ni David. Ug sige harian niini. Lig-ulon niya kini ug palungtaron subay sa hustisya o kataron, sukad karon ang tot sa kangturan. Himuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamanan. Sa atong pagkaon o pag-inom, atong gidawat usab ang pagbuhong sa Dios sa kalinaw, paglaom bisan sa kinabuhi sa kangit-ngit o kalisdanan. Mga igsoon, gipanalanginan na kita sa Dios, gibusog na kita sa Dios. Busa magmalig-on kita sa atong espirituhanong kinabuhi, sa atong pagbarog, aron pagig-ambit ang mensahe sa kalinaw ug gugma, paglaom mo kalipay sa kalibutan. Amen.
Mingon si Maria, nagdaig sa Ginoo ang akong kalag. Nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugon. Ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanako bulahan. Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa kamahanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya. Gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang kaliwatan. Kaon kita og minom sa paghandom sa atong Ginoo. Kay niini nga talad sa atong pagsaulog sa iyang pagpaabot. Atong gipasalamatan siya. Nga iya kitang gihinumduman bisan ang mga labing ubos nga katawhan. Kay mianhi siya sa pagluwas sa tanan nga mapaubsanon. Mga igsoon, ibusog na kita sa Ginoo sa mga espirituhanong butang o giligon alang sa atong buhat o pag-alaga. Busa, tumindog ka mo o lumakaw o ipakikambit ang kalipay o paglaong o gugma nga sinati diha sa iyang pag-abot. Amen. Si Maria maingon, gipukan niya ang mga hari. Nagamhanan gikan sa ilang mga trono, gituboy ang mga timawa. Gibusog niya ang sa mga maayong butang ang mga gigutom. O iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang ilang mga saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugon ug nahinumdom siya pagkikita kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Sa atong pagkaon o pag-inom, pasalamatan ta ang Dios nga naghatag sa paglaom sa kinabuhi alang sa hiniusang pag-alagad sa atong banay. Mga igsoon, niini nga talad sa Dios, iya kitang gipuno, gitagbaw o gibusog. Busa, tumindog, kamo og lumakaw o pikig-ambit sa mensahe sa paglaom ni Kristo Jesus. Ang Ginoo magauban kanato. Amen.
anciano sa iglesia, mukaon kita og moinom sa paghandom sa atong Ginoo sa pagsaulog sa iyang pag-abot sa kaluwasan nga iyang gihatag kanato. Ingon nga kita nakakaon sa mga espirituhanong butang. Nabusog na gayud kita alang sa atong buhat ug pag-alagad. Busa, barog kita uban sa kusog ug grasya sa Dios ug kig-ambit ang mensahe sa paglaom, kalinaw, kalipay ug gugma sa kalibutan dayakan Kristo. Amen. Dios nga magbubuhat, manluluwas ug magsasangkap. Salamat Ginoo nga imong gihinumduman ng imong katawhan. Sa imong pag-abot 2000 ka tuig, imong gipasinati Ginoo ang paglaom alang sa imong katawhan diha sa ilang ginabuhi sa kalibutan. Busa o Dios, salamat nga pinaagi niini nga talad ikaw nagapahinumdom sa dakong buhat mo sa pagluwas sa katawhan dito sa cross ug sa imong gahom gikan sa pagkabanhaw sa mintay aron Ginoo tagan gayod sa hingpit nga paglawom ang kalibutan sa tanang mosunod ug muuban kang Kristo Jesus. Ginoo, salamat nga imo kaming gibubkos niini nga talad ug gibusog aron kami Ginoo lig-on nga magatubang sa among makinabuhi ug sa pag-alagad kanimo ug sa pagsaulog nga malipayon ingon nga usa ka banay niini Ginoong pagsaulog sa Pasko niining tuiga. Salamat Ginoo nga imong gidawat ang among mga pag-ampo, imong gidungog ang among mga pangamuyo, bisan pa ang among mga pagdayo. Salamat Lord imo kaming gisangkap aron maglakaw sa pag-ambit niining adto sa kalibutan. Ang panalangin sa Dios nga labing gamhanan ng gugma ni Ginoong Kristo pakigdait sa balang espiritu. Manaka nato karon hangtod sa walay katapusan. Amen. Atong andamong ang atong mga halad, tawag sa paghalad, kita na dato og nalig-on sa daghang paagi sa mga gasa sa Dios. Karon aduna na kita ay pribilehiyo sa pagpakig-ambit sa pulong sa Dios sa kalibutan. Ang atong mga halad makapahimo sa atong simbahan nga saksi niini nga komunidad ug ngadto sa kadaghanan maghatag kita ingon nga kita gipanalanginan.
Tayo ay pinagyaman at pinalakas sa napakaraming paraan ng mga kaloob ng Diyos. Ngayon ay mayroon tayong pribilehiyong ipabahagi ang salita ng Diyos sa mundo. Ang ating mga handog ay nagbibigay daan sa pagsaksi ng ating simbahan sa komunidad na ito at higit pa magbigay tayo ayon sa pagpapala ng Diyos sa atin. Amen. Mga igsoon, ining kabuntagon, hagit kita, and we are being reminded sa klase sa ato ang pagpangandam, ilabi na diha sa panahon sa pagpaabot, ug labaw sa tanan sa atong pagsaulog sa adlaw sa Pasko. Niining kabuntagon, gihagit ang matag usa kanato diha sa paghalad sa atong kaugalingon, uban sa pagampo sa atong Ginoo nga magahatag kanatog abli og bukas nga kasing-kasing og hunahuna. Magagiya kanato sa klase sa pagpangandam nga hiuyon gayud og sumala sa iyahang kabubuton. Diha sa atong paghalad sa atong kaugalingon, ato usab nga awiton ang awit sa pagpaabot. Mao kana o Dios ang amo ang pagpadayag, pinaagi sa amo ang pag-awit, diha sa amo ang mahinangpon nga pagpaabot sa imuhang pagkatao, pagsaulog sa imuhang pagkatao, ug labaw sa tanan sa amo ang pagpaabot sa imuhang pagbalik dinhi sa kalibutan. Ginoo, salamat sa imuhang pagpadayag kanamo niining kabuntagon sa klase sa pagpangandam nga angayan namong buhaton. Tuguti kami o tabangi kami o Dios diha sa pag-andam sa amuang mga kasing-kasing, sa among mga huna-huna, sa among mga kalag, diha sa amuang pagdawat sa mensahe sa imuhang kaluwasan o sa mensahe sa imuhang pagkatao. Itugot Ginoo nga kining maong
pahimangno ug pagpahinumdom nimo kanamo. Amo gayud nga isulod sa mo ang kinatibuk-an nga pagkatao. Ug maoy mahimo unta namo Ginoo nga giya samtang kami nagapaabot dili lamang sa kasaulugan sa imuhang adlaw na tawhan kundi labaw sa tanan. Sa amo ang pagpaabot sa imuhang paghari usab dinhi sa kalibutan. Ginoo, tinuod gayud nga wala kami mahimo o Dios kung wala ikaw. Wala kami mahimo taliwala sa amo ang pagpaningkamot kung wala ang imuhang pagbulig nganha kanamo. Busa ingon nga imong mga katawhan Ginoo, nagahalad kami sa among tagsatagsa ka kinabuhi. Nagatugyan kami sa among kinatibuk-an nga pagkamao. Aron ikaw magagiya, magadumala sa among tagsatagsa ka kinabuhi. Alang sa usa kapag kinabuhi diha sa pagtuo nganha kanimo. Uban sa pagpadayag sa imuhang gugma, kaayo ug kaluwasan, dili lamang pinaagi sa mga pulong, kundi labaw sa tanan. Pinaagi sa mga buhat, pinaagi sa among pagpakigambit niini ngadto sa imuhang kinatibuk-an nga katawhan. Salamat Ginoo nining mao nga pagpahinumdom, salamat nining mao nga hagit. Magitugot nga ang matag usa kanamo, taliwala sa among kahuyangon, magatubag gayud nining mao nga hagit. Salamat o Dios sa imuhang pagpakigtagbo kanamo niining kabuntagon. Salamat sa imuhang katawhan nga walay hunong nga nagasimba og nagadaig kanimo. Aniya kining imong katawhan Ginoo sa makausapa, nagahalad sa ilang tagsatagsa ka kinabuhi, uban sa ilahang nagkalain-lain nga mga pagpangaliw po, nagkalain-lain nga mga paghangyo nga ilahang gisangat kanimo. Nasayod kami o Dios nga bisan wala pa namo kini ikasulti nganha kanimo, imo na kining nahibaluan sulod sa among mga kasing-kasing. Malaumon masaligon kami nga ikaw nagaandam na og tubag alang sa among mga pagampo. Salamat niining tanan o Dios. Ug bulaga kami niining kabuntagon nga puno sa imuhang pasalig, nga puno sa imuhang panalangin, nga puno sa imuhang pagmatutuog pagtudlo kanamo sa pagkinabuhi subay sa imuhang kabubuton. Kini among mga pagampo amo ang gisangat nga na kanimo o Dios, pinaagi sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Katawhan sa Dios, panglakaw kamo sa kalibutan nga puno sa paglaom, taliwala sa mga kasinatian ug mga pagsulay. Manggawas kita uban sa paglaom nga ang atong Dios magahawas kanato nining mao nga kahimtang. Manggawas kita og atong ipakigambit ang paglaom nga gihatag sa Ginoo kanato ngadto sa tibuok katawhan. Uban sa pagsalig nga ang Ginoo magauban kanato. Sa ngalan sa Dios Samahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen ug amen.